iso goda na nato ni. Ginahayo ko ata lang sa papanindog. Ato sa Panti. Ko na atong buhi na Diyos tumuhod. Kay maayo man ang Ginoo sa atong pinabuhi. Kaya lang mangyay siya nagulang sa ato. So atong daigo na atong buhi na Diyos na kinasingkasing. Ay hatagid na ito sa iya ha atong pinabuhi. Atong kantang sa umaga pa salamat. Atong ipapahat ko mga kamay. Salamat ni kanimo Ginoong Jesucristo panalangin mo nangitan kita libutan ng kalimang kaluwasan aming anak pasiguran biligyon pairan sa bawat araw.
Lord, salamat Ginoo karon nga kapulon Lord, bisan pa man Ginoo sa mga pamilya nga naa diri Lord God sa pinida. Lord, nagapasalamat kami sa ayong dako diha kanimo Lord God. Tungod kay kanunay welcome Lord God ang imong mga pulong diri nga dapit Ginoo. Busa Lord, amo mga pag-ampo nga kung unsa man Lord God ang mga plano sa kaaway diri nga dapit Lord God. Ginawasak na mo kini Ginoo sa pangalan mo nga walay gahom Lord God ang buhat sa kaawan ini nga dapit. And I pray Lord God sa among pagpadayon Ginoo, ikaw Ginoo mag-uban ka namo, tabunan mo kami Lord God sa imong balanog hamili nga lugo samtang kami Ginoo mga pamilya sa imong mga pulong. Amo mga pagampo Lord God nga ang imong mga pulong Lord God magapabilin Lord Ginoo sa among mga kasikasing una-una Ginoo. Sa Lord karon nga kapulon ang tanang buong himaya, amo na balik lamang diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Karon nagpaka sa pagpamina sa pulong sa atong Dios nga pagpamina.